Hello guys, mayong hapon kanatong tanan. Ani ami karon guys sa pitong gatang. Ni soroy mi aring palibot sa pitong gatang guys. Kay gisugo mi og kanang kontak og sudan para ipa-share ngadto sa uban. Mo ni amo ang gianhi guys. Kaya doon ay nagsugo na mo. Di lang na ako nganlan guys, no? Kasi masuko. Kaya nagsugo na mo nga buotan kayong manggihatagon sa pitong gatang. Among gikuan kung kinsay mo bayar kinsay mo kabkab sa kuan, kinsay tindira mo kabkab ani. O kinsa ning gabaligi ani guys. Anja ato makita ang balay sa pitong gatang. Mo ning dapita ang yang pinangga kayo nga mga residency aning dapita. Tagagawas ni guys, di lang nato nganlan kung kinsay iyang pangalan. Gusto siya nga mo share po siyang grasya, iyang mapalit siya mga sudan. Kung kinsa tong naa sa tindahan mo ay amo ang paghahatagan. Ingon man soft drinks guys. Nagkabkab ba ni guys? Amo po silang tunulan og soft drinks. Onya, alas 5 na to sa hapon guys. Ay, mga barbecue liog. Dili gyud siya malimot aning dapita guys. Ay, barbecue Usa ni ka doktora, hotdog. di lang nakunganlan ha. Longganisa. Pinangga kay niya ning nga iyahang apoy tagi barangay. Amo ning gihurot og Kumpra guys. matag uli jud niya guys, mulibot jud ni siya. Kantidad po ni og 500 Gikan sa sawang, diretsos pitong gatang. pesos. Ambak po di aring dapit sa munisipyo. Mulibot Sa jud mga na siya bayani, guys, ang una siya tagaan maabot sa o iyang kuan, mismong sudan. panimalay. Patilaw. Tutan ni manggihatagon ni nga doktor. Di lang lagi na ko nganlan kay bisig kasab-an ko. Mo Kay ni basig di si siya gusto ma'am nga ma-public. Makuha iyang ngalan. Linaw kaayo na muyo aning dapita guys, wa ko kadung og samok niini. Mo na nga pinangga kaayo ni doktora ning maong barangay. Ning dapita guys. Nibali na po mi speakers bahin guys, duol mi sa mangga. Nangita na po mi glaing kuan kanang barbecuehan. Ang gipangita si Mambilin ani. Kung asa rang dapita galaka ko guys kay daghamang tao god. Ang gipangita asa si Mambilin aning barbecuehan. Naday barbecuehan aning tungod sa Dr. Rico. Makita nato si Ja itong kani mo ni nang aning mangga dapit. Nay barbecuehan aning dapita guys. Aga pakabkab po mi ani. Kay amo pong dadon dito sa pitong gatang. Makita na to ang dakong bayan ni Dr. Rico. Anja. Pa man ko katabok ani guys kay daghan kayong pangsakyanan. Naa si Mambilin nagpakabkab gihapon. Kay gisugo lagi siya sa nagsugo niya nga taga Amerika. Dili ni amo ang kwarta guys sa taga Amerika ni, di lang nako nganlan lagi kay wa mi kapanangid nga i-vlog ni. Kapakabkab niya ni guys, kantidad pod og 790 ba ni? Unya hastag labasira gipanagaan. Unya giapilan po na mga soft drinks guys. Unya didto dayon mi agi sa luyo. Luyo nga bahin sa pitong gatang. Namalit mig soft drinks. Unyagi house to house na lang to namo guys. Kay human naman sa pikas iskina. Ari na po mis luyo guys.
Na? Gikab-kab pa guys, mao jud ni nakalangan namo kay wa man namo ni masitol og sayo. Sa among hunahuna guys nga kuwang diri sa Pikas Barbecuehan ni bali miglain. Manang duha ka sit up ni nga barbecuehan nga among napalitan karon. Dire nami sa luyo nga bahin sa Pitong Gatang guys, gi-house to house na lang namo kay murag luoy mampod sa munahuna nga usa ra ka grupo ang maka-share. Amo na pong gi-house to house kay luoy po na mga kanang luyo nga bahin ba nga ubos po kahimtang sa manako. Mo nang gibati ko kaluoy guys ni Sudmi si Mambilin dito sa kuan kanang ilang area. Naluoy po ko Mambilin guys. Kay gumikan lagi sa gisugo sa amo ang doktora, dilag na ko nganlan. Lapos-lapos naman guys, kutob sa hibawan namo nga amo mga suod sa higala ni doktora mo na nga amo jung gi house to house, angay-angay. Aron dili gyud magmahay. Tok man ka. Human sa among house to house guys. Niadto na pod mi sa balik sa tindahan kay doon na naman po yung mga sinugba didto. Amo na pod nga gipud-apod sa mga tao ug diha na mismo namo sila pakan-a sa ilang sa tindahan mismo. Thank you. Makalipay kay tan-awon guys. Malingaw kay katan-awon sa mga tao nga puno sa kalipay. Makakuan sa kasing-kasing ba. Kataba ng puso, sabi nila. Malingaw ka, labi na naapoy mga bata or mga silingan nagambahan. Kahiusan tanan guys sa brasyang gihatag ni doktora kanila. Pasalamat ako sa gusto. Kura. Oy, ang sa istorya ninyo. Salamat. Sa naghatag. Salamat, doktora. Dada. Hatag be. Si Mama Day, wa nang bili ana te. Salamat. Salamat, doktora. Thank you. Siya, cheese. Dapat ha?
Kanin mo na ha? Oy, pasensya kay maora po ha. Dagang baliri. Napay po kay? Isa ba? Dagang baliri. Luto na? Luto na? Dapat saging ko no. Uy. Iyak na, anak. Agi na. Kang. Kang. Saging. Saging ko, saging ko. Uy, do atawa. Uy, uy. Hani mo na. Awa na ba saging? Dang saging. Siyay. Deb. Selamat, selamat. Oh, tagay. Tagay, Mirmin. Oh, naurte, naurte. Adara birds. Oh, boss, kana boss, kana boss. Oh. Nang eh. Loh, udah may. Salamat sa sponsor. Ay, salamat sa Salamat, Ma'am Cora. salamat sa katag og sponsor kanang lawa og katong sa umawot pa nga kuan. Dok Cora. Salamat Doc Cora nga sala tagaan pa kag grasya pohon og bayo panglawas sa kinabuhi og more blessings to come and thank you. God bless. Wala yung labot na yan. Sudaan eh. Ina, nagkura ba? Ah, ina na. Pero, kana ba yan? Damong naman. Nawa? Adi man lighting ani. Ah, Hi, atay kasultis. Sorry. Grasyang nadawat ron. Marong gamay ra gikuan ni. Ma'am Cora. Ma'am Cora. anas ma'am. Sige, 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 sulti, sulti. Salamat naman te. Salamat Cor. Si Usi, manggiuan gihapon. Oy, bawal na yung cigarettes. Ari, ina pa pasalamat ni Tikura. Di, gibidyo ra na. Tikura! Galakaw sa do. My auntie is here in the Philippines. Aurelia. Tikura, mat salam. Mat salam. Assalamualaikum, arigato. Ay, dyan. Anak ni Marilopi. Ni Ander naman pod. Pinaga ko jamo na kay tingnan ko kitagaan ko sinina bay. Oh, bitang. Unja, salamat sa inyong pagkon ha, tagad sa amo ang pamalihog. Salamat. Kay kami gitahasa man mi aning mga panahon na pinaagi ni Ma'am Bilin. Ya, Ma'am Cor, salamat kaayo sa grasya ug panalangin nga gipaambit nimo karong hapuna. Nalipay kay sila kinay imong mga silingan. Bye-bye.